Nagpinirmahay sa Pledge of Commitment sila Davao Oriental, Governor Nino Sotero Uy Jr. o mga stakeholders aron magkahiusa o magtinabangay alang sa kaluwasan sa mga residente sa probinsya. Kini atol sa gilusad nga alalay para sa mas luwas ug andam na barangay kun alab ng probinsya nga usa ka paagi nga maghatag og mas lig-on nga suporta ug kapasidad sa mga barangay aron mas makahibalo og andam sa pagsagubang sa mga kalamidad. Gihatagag dako nga prioridad sa provincial government ang mga barangay sa probinsya sanglit sila ang unang maapektuhan sa bisan unsa nga katalagman. Matud ni Governor Uy, kinahanglan nga magtinabangay sa pagplano ug pagpangandam kay kung lig-on ang barangay, lig-on sab ang entero probinsya. That the core of this initiative revolves around disaster prevention, mitigation, and preparedness. The reality of climate change, weather disturbances, and the growing frequency of extreme weather events has made it clear that our efforts to protect our communities must evolve. The ALAB program is our well-thought response to these challenges, and it will strengthen our ability to manage and mitigate the impacts of natural disaster. Nagtuo si Governor Uy nga pinaagi sa ALAB adunay sistema sa pagtinabangay panahon sa kalamidad. Si Uy ang chairperson sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Awareness among our constituents, because what is important is ang tanan natong pagpaningkamot dili panahon nga duna nay mga panghitabo, but it is more of a preventive measure so that we will be able to mitigate the impact of disaster and malikayan nato ang pagkawala, especially sa kinabuhi sa ato ang mga kaigsuunan. Ang ALAB gilangkuban sa klase-klaseng mga aktibidad nga magpalig-on sa disaster preparedness, graphics, sama sa training sa mga barangay officials ug volunteers aron makasabot ug makabalo sila unsaon pagresponde panahon sa emerhensiya. Pagbutang og early warning systems alang sa mas paspas nga pag-alerto sa katawhan, paghatag og survival kits ug emergency tools nga magamit sa panahon sa katalagman, mga drill ug simulation exercises aron mahanas ang mga residente sa mga angay buhaton panahon sa linog, baha ug uban pa. Nagtuo si Uy nga ang kalampusan sa ALAB nakadepende sa kooperasyon sa tanang stakeholders. Dili lang usa ka aksyon ang programa, apan usa kini sa pasalig sa provincial government aron mapalig-on ang kapasidad sa probinsya sa pagatubang sa kalamidad taliwala sa climate change kun ang pagbago-bago sa panahon. Ning baguhay lang nakadawat ang probinsya sa Davao Oriental ug Pasidungog isip top 3 sa tibok nasod sa Gawad Kalasag Award tungod sa liderato ni Uy nga puno sa determinasyon nga magbugna og mas lig-on nga mga barangay alang sa mas andam nga kaugmaon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.